pagkubkub o pagpalawom sa kasapaan sa syudad sa Sugbo ang nakitang sulbad ni kanhi Environment Secretary o kasamtangang Consultant on Environment sa Dakbayan sa Sugbo, Roy Cimatu, sa lapad nga pagbaha sa Dakbayan. Nagkanayon si Cimatu nga ang plano niyang sundon ang river dredging efforts nga ilang gihimo sa Marikina o Cagayan de Oro River. So what we have done, I have done in Cagayan River, in Marikina River, gusto ko i-replicate dito by dredging. And so makita ninyo sa Sabado na maraming available na dadalhin yung bako. Magbabako tayo, kukunin yung silt. Mayroon na dump truck doon, ililipat doon, lalagay doon sa dump area, na selected dump area na authorized by our environmental management group. Gipahimugatan ni Cimatu nga ang pagpatuman sa lapada nga clean up drive sa task force gubat sa baha karong umaabot nga Sabado, haom nga higayon sa pagsugod sa dredging operations. Tinguwa sa task force nga mabalik ang kondisyon sa kasapaan sa Sugbo nga masusama sa orihinal nga kahimtang niini niadtong 1912. Pito ka sapa sa Dakbayan ang tutukan sa task force, mao kini ang sapa sa Guadalupe, Butuanon, Mahiga, Lahog, Kinalumsan, Bulacau o Estero de Parian. Cebu City has a plan, has a map on this, and we know where are the areas here that will eventually be flooded. Now, if there are no rains, hindi naman maplaplat ang Cebu. So therefore, the things that we have to solve is if there is continuous rain, tendency the ground and in the mountains, bababa yung rain, nagkakaroon ng flood dito. That's almost always the occurrence. Ang maong mga sapa na puno na sab sa basura nga nakadugang sa problema sa pagbaha. Samtang ang hepe sa Disaster Risk Reduction Management Office nga si Attorney Jerry Carillo, mibutyag nga tinguhan nila nga makontrol ang dagan sa tubig gikan sa tinubdan niini, paingon na sa mga urban areas. The si Mayor Mike Rama wanted that we will slow down the flow of water coming from the upstream. That means we will have to put up a gabion dam, water retention, so that it will slow down the flow of water down to the urban areas. Gawa sa clean-up drive, ipadayon sa bang clearing operation sa 3-meter easement sa mga kasapaan nga nalakip sa danger zone. Subay niini makigalayon sab sila ngadto sa Department of Environment and Natural Resources aron mahatagan og notice ang mga nakalapas sa 3-meter easement zone. Now, if they really admit that they went inside, they can self-demolish. They can self-demolish. Iba na ba nang adunay 15,000 ka mga individual, apil ang mga voluntaryo o mga empleyado sa city government ang mutambong sa paglimpyo sa kasapaan. Karong adlaw gisugdan og limpyo sa mga tinugyanan sa Police Regional Office 7 ang sapa sa Bonifacio sa Barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo. Kini si Sheriza Mae Uy alang sa MyTV Cebu.